May adlaw mga igsuon, higala ug amigo diha ni Kristo Jesus, karong adlaw magapadayon kita pagtuki sa ikalima na parte ning atong pagtulunan mahitungod sa legalismo na akong gipanguluhan, the dangers of legalism, ang mga peligro sa legalismo. O ginaot ko na ato na ning mahuman karong adlaw. Gitagaan jud ko ni og pinalahi na pagtutok no tungod kay daghang kay mga tao wala jud masayod unsa ni siyang legalismo. Ug labihan kaayo ni siya kakuyaw ug gani ni kaylap na ni na practices sulod mismo sa evangelical na mga simbahan dili lamang diri sa Pilipinas kung dili sa tibuok kalibutan. Kinahanglan gayud na ato ni siyang sumpuon dayon apan kinahanglan una masabtan nato ang kiniiya ni ining legalismo, ang tumong ni ini ug nganong labi man jud ni siya kakuyaw. Una ta mo padayon akong gamayng pahinumdom kadtong karon pa lang nakadungog sa akong wali palihog lag adto sa akong YouTube channel ubos sa ngalan Mile7 MYLC7 aron didto ninyo mapaminaw ang part 1 hangtod sa part 4 para inyo jong masabtan maayo ang legalismo. Dugang pa daghan pa kay ko didto mga wali na inyo sang mapaminaw. Dili ta magdugay. Ato dayong reviewon ang mga nilabay natong natun-an. Karon atong balikon og sabot unsa ganito siya ang pasabot sa legalismo. Kaning legalismo mauni ang pagtuo kabahin sa kaluwasan, pagkahimuot o pagkabalaan. Kini kuno makabot nato pinaagi sa paningkamot sa tao, dili lang kutob sa pagtuo ni Hesus. Ang imo kunong faith kulang na siya, kinahanglan dugangan nimo og good works para makabot nimo ang kaluwasan, salvation. Grabe ni siya kabakako no, grabe ni siya kasayop, grabe ni siya kakuyaw. Ang legalismo, mga pagtuo ng kaluwasan makabot dili lamang sa pagtuo ni Hesus kung dili kinahanglan haguan jud nimo imong kaluwasan, imo jung trabahuan ang imong kaluwasan, kinahanglan maningkamot jud ka sa imong pagkamatarong aron ikaw makasulod sa langit. Pangutana, nganong labi man jud ni siya kakuyaw na tudlo? Ang Biblia nagahatag og daghan pasidaan sa mga peligro aning mga legalismo. Unsa ganito ang una? Legalism nullifies grace. Ang legalismo nagpawalay bili sa grasya. Klaro kay gitudlo sa Biblia no, na kumusalig ta sa grasya sa Dios ug imong dugangan og buhat, good works, mawala ang grasya. Romans 11:6. Kung kini pinaagi sa grasya, nandili na kini pinasikad sa maayong buhat, good works. Kung dili pa ang grasya, dili na siya grasya. Nagpasabot ba diri na dili na ta maghimo og maayong buhat? Dili na siya mauha? Pamati. Labing importante ang maayong buhat. Pero medyo ko ni siya gibalik-balik. Kay kini nagpailan na kita gibag-o na ni Hesus ang atong kinaiya. Apan palihog lang sabtan ninyo ang maayong buhat, resulta kana sa imong kaluwasan. Dili kay kabuton nimong kaluwasan pinaagi sa maayong buhat. Luwas na ka, pinaagi sa grasya, sa dihang ikaw mituo kang Kristo na Diyos ug mangluluwas. Busa imo nang naangkon ang kaluwasan, nganong imo man jud haguan ang kaluwasan, nagihatag naman na sa imuhan na libre. Libre gani, free gift from God. Kung imong trabuhuan, kung imong haguan, aw dili na siya libre. Pinaagi na sa imong kusog ug paningkamot. Ang ikaduhang pasidaan sa Biblia, batok sa legalismo. Legalism breeds pride and judgment. Ang legalismo nagmugna og garbo ug paghukom. Paminaw, kung nagtuo ka na maangkod mo ang kaluwasan pinaagi sa imong mayong buhat, aw hilabihan ka kahambugiro, labihan ka kaarugante o garbuso. Ayaw pagtuo na madala nimo og pagsulod ang langit pinaagi sa maayo nimong buhat o pagkamatarong. Paminaw mo wala jud tawo bisan usa na makapasar sa standard na gipangayo sa Ginoo kanato. Nganuman, sa dihang nakasala si Adan ug Eva, pangutana, kapila nakasala si Adan ug Eva? Kausara.
Unsa ilang sala? Pagsupak sa pagkaon sa bunga taliwala sa harden. Unsay nahitabo? Sila dayon gitunglo o gipapahawa sa harden sa Eden. Nganuman, tungod kay napakya sila sa standard na gipangayo sa Ginoo. Pangutana, unsa di ay standard o moralidad na gipangayo sa Ginoo? Kabalo mo unsay tubag? Perfection. Dili lamang sa buhat, pati pud sa hunahuna. Karon ang pangutana, nabay tawo na perpekto na nagsunod sa sugo sa Dios, dili lamang sa buhat, pati pud sa hunahuna, nabay tawo? Ang naibawan na ko mga igsoon, usa ra jud, si Hesukristo ra jud ang nakahimo niini, ang perpekto na nakabuhat sa standard na gipangayo. Matag usa kanato, matag adlaw wala kitay undang sa pagpakasala, sa pagpasakit sa Dios. Karon, unsa gud kadako ang imong garbo na nagtuo ka na madalas imong mayong buhat ang langit? Ang ikatulong pasidaan batok sa legalismo. Legalism burdens the soul. Ang legalismo nagpabugat sa kalag. Unsay gisulti sa Matthew 23:4a. Nagbugkos sila og bugat nga mga karga nga gipasan nila sa mga tao. Gipapasan nila sa mga tao. Kaning mga Paresiyo sa unang panahon, naghatag ni silang mga sugo na nagdugang sa gibugaton sa ilang kalag. Unsa man ni sila na sugo, nag-imbento sila na og tudlo na taga Sabado, Sabbath day, dili pwede mulakaw sobra katunga sa usa ka milya, dili pwede mulukdog butang, dili pwede muarsa og mga butang. Gisugo di ay ni sa Biblia, di ba? Wala man. Unsa pay mga sugo nag-imbento nila? Usa mo kaon kinahanglan manghugas sa kamot, sakto biya ni siya aron malikay sa sakit. Apan ang ilang tudlo kay aron kuno dili makasala manghugas og kamot. Unsa pa? Kinahanglan sa gikan sa pinakagamay na herb. Kaning herb pangsagol, pangtimpla sa pagluto, maglahi jud kuno sa pinakagamay para i-donate. Kalisod niya na mga igsoon. Ug daghan pa jud mga sugo na inimbento na walay gisugo sa Biblia. Daghan kay mga relihiyon karon na parehana mag-imbento og mga sugo na wala makita sa Biblia. Maupod ni karon puro mga bakak na tudlo na aron kuno maluwas kinahanglan buhaton nimo buhaton na nimo. Ang imong kalag magsigi og reklamo sa kabugaton. Ang kalag na piniriso walay kalinaw, walay paglaom, magareklamo pirmi sa kabugaton tungod kay walay makakabot sa kaluwasan pinaagi sa paningkamot. Ang kaluwasan gihatag kini pinaagi sa grasya, dili tawon sa paningkamot kay nasayod ang Ginoo na walay makahimo niini. Nganong mamugos man jud ta na atong makaya, kaarugante jud nato. Ang ikaupat na pasidaan sa Biblia batok sa legalismo. Legalism crushes joy and replaces it with fear. Ang legalismo mudugmok sa kalipay ug pulihan kini sa kahadlok. Kaning legalismo magpawagtang kini sa kalipay sa imong pagpanilbi. Imo na noong gipulihan og kahadlok, imo na noong gihimo ang tanan, himo na ka, nagampo na ka katulos sa kadlaw, nagsimba na ka pirmi, basa ka pirmi sa Biblia, sa dihang napakyas ka sa pagsimba kay nasakit ka ng adlaw, patay, mawala na jud ni akong kaluwasan. Kay abi nimo ang Ginoo magsilot kanimo. Nagtuutan ang atong kaluwasan nagdepende sa atong maayong buhat. Kintay, wala ka kabasa sa Biblia karon. Agoy, kabaan na jugwani sa Ginoo. Ayaw ana mga igsoon. Ang tawo na nagsalig sa legalismo, wala siya nagsalig sa grasya sa Dios, kung dili sa iyang paningkamot. Busa ang kapakyasan niya sa pagsunod sa sugo, maghahatag na noon niya pirmi og kahadlok. Mawala iyang kalipay sa pagpanilbi, ug kadasig nga nilbita, naaanaay kalipay, kadasig tungod kay dili sa atong kaugalingong kusog, kung dili sa pagtuo ng iyang grasya, dili mupakyas kanato. Ang grasya niya mao ang kusog na nagahatag kanatong pagpadayon sa pagpanilbi. Ang ikalima na pasidaan sa Biblia batok sa legalismo.
Legalism shifts trust from Christ to self. Ang legalismo nagbalhin sa pagsalig gikan kang Kristo ngadto sa kaugalingon. Unsay pasabot niini kung ang imong pagtuo na ang kaluwasan madalara di ay sa imong pagkamaayo, nan mas gitagaan nimong pagsalig ang imong kaugalingon. Miyon ka, nagsalig man ko kang Kristo, Brother Mylix, lagi. Nisalig ka, apan ngano man na mabalaka ka man na mawagtang imong kaluwasan. Kintahay makasala ka, mawagtang day imong kaluwasan. Ngano man, imong bation ng imong mayong binuhatan mo'y sukod sa imong kaluwasan. Sa ato pa di ay, mas gitagaan imong kabugaton ang imong mayong buhat. Para nimo kulang ang grasya sa Dios, kulang ang kamatayon ni Kristo, para nimo dili igo ang dugo ni Kristo na makahinlo sa tibuok mong sala. Mas misalig ka sa imong kusog kaysa niya. Kana siya, legalismo kana siya. Ang ikaunom na pasidaan sa Biblia, batok sa legalismo. Legalism cannot transform the heart. Ang legalismo dili makausab sa kasing-kasing. Bisan unsaon pa nimo og paningkamot na mausab, dili jud ka kausab. Dili og dili ka kausab sa imong kasing-kasing. Ang tibuok nimong pagkatao hinundumoy, gitunglo ka na tungod sa sala, naapektuhan na sa sala. Ang atong lawas na mao ang atong unod, matigulang, madunot, ug magkasakit, ug mamatay. Ang atong espiritu, dugay ra na siyang patay. Ang espiritu, unta ang parte sa tao na makadungog sa pulong sa Dios. Apan tungod kay patay man natong espiritu, dili ta makadungog sa Ginoo. Ang espiritu, unta ang antena aron makadungog ta. Apan kay patay man natong espiritu, tungod sa tunglo, bungol kita. Ang atong kalag usab kay dunot ug kurap sa panghunahuna. Ang kalag maoy parte dili lamang sa hunahuna, kung dili kaning kalag naa diri ang kabubuton, emosyon ug kinaiya sa ato pa bisag unsaon pa natog paningkamot ug buhat ug maayo. Kung dunot atong kalag, kung patay atong espiritu, dili jud ta kahimo og buhat sa maayong butang, sa matarong na butang. Ngano man, walay makausab sa kasing-kasing. Ang legalismo dili kausab sa kasing-kasing. Maghisgot ganitag kasing-kasing mga igsoon, unsay pasabot niini. The heart is the center of the soul. Mao ni siya diri ang hunahuna, pagpili, tinguha, pagtuo, gugma ug pagsalig na diri sa kasing-kasing. Ang tanan nimong hunahuna, unsa imong gipili, unsa ang imong tinguha, imong gugmag pagsalig. Walay makausab sa imong kasing-kasing, sa imong panghunahuna, tinguha, gugmag pagsalig. Bisag unsaon pa nimong paningkamot, dili ug dili ta kausab sa atong kasing-kasing, tungod kay ang grasya ra sa Dios ang makausab. Karon, panunduman ta mo sa gitudlo sa Jeremiah 79, kapila na jud ko ni gibalik-balik. Kinsa may makatukib sa kasing-kasing sa tao, walay mo labaw niini ka malimbungon ug labihan kini kadautan. Unsay gisulti diri, ang kasing-kasing sa tao perte kamalimbungon ug dautan. Ang rason na walay makausab sa kasing-kasing, tungod kay labihan kamalimbungon ug dautan ang atong kasing-kasing. Bisag unsaon pa nimog tinarong sa gawas, bisag buutan pa kay ka sa pananaw sa tao, ang Dios nagatan-aw sulod sa kasing-kasing, ug siya nahibalo sa na ang tao labihan jud kadautan. Basahon nato ang sumpay, verse 10a. Ako ang Ginoo, nagsusi, asa siya nagsusi? Sa hunahuna, ug nag-usisa sa kasing-kasing sa tao. Nakita ninyo diri, ang Ginoo nagahusga dili sa gawas nun na pamatasan, kung dili unsay sulod sa motibo siyang kasing-kasing. Nasayod siya na walay bisan kinsa ang makausab sa kasing-kasing sa tao, gawas lamang sa kaluoy, grasya, gugma sa Ginoo, pinaagi sa balang espiritu na magasulod sa kasing-kasing, magabanhaw sa patayng espiritu ug magausab sa atong kalag, magausab sa atong kasing-kasing. Ang ikapito na pasidaan sa Biblia batok sa legalismo,
Legalism is a subtle but deadly distortion of the gospel. Ang legalismo usa ka maliputon apan makamatay nga pagtuo sa ebanghelyo. Paminaw mo ha, ayaw mo pagtuo na ang legalismo gamay ra ni siya nabutang. Ayaw in taon, pertitaw ni siya kadelikado. Og mga taktika kini ni Satanas aron pagpakaylap sa matag simbahan. Nganong kuyaw man ni tungod kay maliputon ni siya. Unsay pasabot sa maliputon? Maliputon gani mga igsuon kay dili klaro, dili obvious. Apan di ay makahilo, makapatay sa pagtuo. Busa ato jud siyang bantayan maayo na dili ni siya makasulod sa atong kinabuhi o sa simbahan. Daghang kay mga nagkalata na karon na miangkon kuno og nagtudlo kuno sa Biblia, gitawag ilang kaugalingon na Kristiyano, nagsunod kuno sa Biblia, o gitawag nila si Kristo na Diyos ug mangluluwas, apan ang nakakuyaw mga igsuon, ang nakakuyaw ilang gituis ang hubad sa Biblia aron muuyon sa ilang mga pagtulunan na legalismo. Paminaw mo, tanan na mga relihiyon, ideolohiya, pangunahuna, tudlo, bisan pa gitudlo pa na ni Santo Papa San Pedro ug sa pinakamaayo ninyong pastor sa simbahan, kung ang iyang tudlo na ay pagdugang sa krasya ni Kristo ug bisag unsang butang na pagdugang, legalismo ang tawag ni ana. Legalism does not reject Jesus. Wala nilang isalikway si Jesus. Just adding Jesus. Ilang gidugangan si Kristo og mga obedience, rules, religiosity, and good works. Mauna na perti kakuyaw mga igsoon. Karon anhita sa Galatians 1:8 atong basahon. Apan bisan og kami og usa ka anghel nga gikan sa langit ang magwali kaninyo og maayong balita nga lahi sa among giwali. Unsay gisulti dire? Mahimo unta siyang tinunglo. Unsay sulti ni Pablo dire? Sa mga tao na nagtudlo og legalismo, mahimo unta siyang tinunglo. Ngano man? Nganong nakasulti man diri si Pablo? Kay nasayod si Pablo unsa ni kakuyaw ang legalismo. Ang atong kaluwasan na naa sa grasya sa Dios ug kining grasya ato ning niangkon. Sa dihang isalig ta kang Kristo isip Dios ug mangluluwas. Busa ayog puni, ayog dugangi ang iyang grasya. Sa dihang imong punan ug dugangan ang grasya sa Dios, legalismo na ang tawag niya na. Kay para nimo dili igo ang kamatayon ni Kristo sa krus. Para nimo dili hingpit na makahinlo ang dugo ni Kristo sa atong sala. Busa kinahanglan jud imo jung dugangan sa imong maayong buhat. Bugal-bugal ka na mga igsuon ug pagpasipala ka na sa ngalan ug gahom ni Kristo ug kamatayon ni Kristo. Tungod kay kaning legalismo, grabe bang kayo ni siya, labi ni siya kadelikado, malimbungon ug makadaot sa kalag ng mga pagtuis sa Kristyanismo na tudlo. Ug kini kanunay ni siya nagatago ilalom sa panagway sa pagkabalaan. Unsay pasabot na ko, kinahanglan abtik ta, malamon ta, kinahanglan kabaluta unsay nawong aning legalismo. Nganuman, kay kasagaran biya nagtudlo aning legalismo mga igsuon, kay nagbuhat ni pinasikad sa pagkabalaan. Na kuno ang tao kuno na nagbuhat og legalismo, mga balaan na silang tao, masinugtanon ug masunuro na sila ng mga tao. Magbantay jud ta ani. Unsa man karon ang mga praktikal jud na mga lakang isip Kristohanon aron malikayan nato ni siya ang legalismo. Anay mga praktikal jud na atong hinumduman na kaning garbo, kaning pride jud ni siya tinugdan root aning legalismo. Busa ang una natong sabton, embrace. Isulat yun ninyo sa inyong papel o sa inyong notebook. Embrace the gospel daily. Gaksa ang ibanghilyo sa matag adlaw. Sabtan ninyo mayo ha, daghang kay mga tao na wala kasabot sa ibanghilyo. Kung ang pagtanaw ninyo sa ibanghilyo kay nianhi si Kristo sa yuta, nagpakamatay sa atong sala, unya daw kinahanglan dawaton ninyo ang iyang kamatayon, unya kinahanglan magasunod mo niya. Kutob ra ba ingana inyong pagsabot sa ebanghilyo? Dili intawon kutob lang diha. Na namatay si Kristo, musalig mo niya, kutob ra diha ang ebanghilyo. Dili pasabton ta mo unsay pasabot ani ha? Muhatag sa kog example. Unsay pasabot aning fast? Daghan kay mga mugamit ani na termino na fast.
Saning past, faithful, available, submissive, and teachable. Kasagaran na to mogamit ani na termo ni tungod kay gipangita kuno ni na kinaiya sa Ginoo. Kinaiya na kinahanglan makita og maugmad sa matag kasing-kasing sa tao. Tinuod man na siya. Apan magbantay ta sa mga pangunahuna na ang Ginoo walay mahimo kung walay tawo na fast, faithful, available, submissive, teachable. Unsay pasabot nako ni ana? Sabto nato mayo ha? Karon paminaw mo pagmaayo ha, ayaw mo pagtuo na ang Ginoo mo gamit lamang sa mga tao na fast, faithful, available, submissive, o teachable. Dili na mao ang gitudlo sa Biblia. Ang gitudlo sa Biblia, Psalm 115 verse 3. Apan ang atong Diyos anaa sa mga langit. Gibuhat niya ang unsa? Ang bisan unsa nga iyang gusto. Bisan unsa pay pasabot nako diri. Unsay pasabot nako diri, ang Ginoo soberano sa tanan, makahimo siya og gamit sa tawo na fast na kinaiya ug makahimo pud siya gamit sa bisan tawo na dili fast, dili Kristohanon. Pamati, ang atong Ginoo wala nagahulat sa mga fast na tao. Si Moses dili ganahan mo adto kay dili siya kabalo mo istorya, apan gigamit gyapon siya sa atong Ginoo. Si Jonah dili ganahan mo adto sa Niniba, apan gipugos jud siya pag adto sa Ginoo. Si David nakasala og pagpanapaw og patay, si Pedro gilimod niya si Kristo katulo, apan bisan pa sa atong mga kahuyang, sa ilang kahuyang wala kini nakapagong sa paggamit sa Ginoo kanila ngano man. God chooses to use people not because He needs them, but because He wills to. Nagagamit ang Ginoo dili tungod kay nanginanglan siya og fast. Makagamit siya bisan kinsa. Wala ko magsulti na dili ta maningkamot na mahimong fast. Apan ang atong pagsalig wala sa past, kung dili sa kusog o grasya sa Ginoo na magamit niya ang atong kahuyang sa iyang gusto. Kung ang usa ka leader o pastor nagsalig sa mga past na nang iyang pagsalig na sa kusog, kamao o kinaiya siyang mga membro, legalismo ang essence ana mga igsoon o kinahanglan magbantay ta niini na kinaiya. Nganong gihisgot ko ani? Fast is the fruit, not the root. Grace is the root that produces fast. Balikon ako. Grace is the root that produces the fruit fast. Sa ato pa, ang atong focus naa sa grace, naa sa grasya, dili sa fast, dili sa kinaiya sa tao. Dili manggud ta usahay na ma-frustrated sa kinaiya, labi na kung wala tay makita na kausaban sa kinaiya sa tao. Apan ang atong pagsalig ibutang sa mga tao na pas, dili na to ibutang kung dili sa Ginoo na makahimo pag-usab sa mga tawo na dili fast. Karon, unsay kalabutan aning fast sa kinaiya sa Ebanghelyo? Kinahanglan masabtan nato na ang Ebanghelyo pinasikad kana sa grasya sa Ginoo. God established the gospel by grace, through grace and for grace. Diha sa grasya, pinaagi sa grasya, ug alang sa grasya. Ang tibuok Ebanghelyo grasya kana. Ang tibuok Biblia, ang tibuok mensahe sa maayong balita, nakatukod ka na sa grasya sa Diyos. Mao na importante gayud, masabta na to ang essence sa grace. Ang Ebanghelyo wala na magisgot na makahimo ta, nagisgot na mahimo kang perpekto o super religious, religyoso na kay ka, kung dili mahimo kang mahigugmaon, mapainubsanon, mapasensyoso, mapanilbi sama sa kinaiya ni Kristo, pinaagi sa unsa grasya. The righteous shall live by faith. Ang gipakamatarong magpuyo, magkinabuhi sa grasya. Unsay pasabot niya na? Sabta na ang tibuok kinabuhi sa tao. Ang tibuok kusog, ang hinagiban, ang paglahutay, grasya kana gikan tanan sa Ginoo. Mga igsoon, mao kana ang Ebanghelyo.
Karon unsa ang gistudlo sa Titus 2 chapter 11 atong basaon. For the grace of God has appeared, bringing salvation to all people. Kay ang grasya sa Dios nagpakita nga naggadala og kaluwasan sa tanang mga tawo. Karon pangutana, kinsa man ni ang grasya na nagpakita og nagdala sa kaluwasan? Walay lain kundili si Kristo Jesus. Ang grasya na gisgutan sa Biblia mao ang kinabuhi, buhat ug pagkataon ni Kristo na nagahatag og paglaom ug kinabuhi sa tanang na nagabutang pagsalig kaniya. Mauna ang ebanghelyo, dili ang legalismo. Ngan ang ebanghelyo ba kutob ra ba na siya sa grasya na sa dihang gidawat nimo si Kristo na atong mangluluwas makasulod dayon ta sa langit, kutob ra ba di ana? Kung mao na atong pasabot mga igsoon, dili na siya mao. Ang ebanghelyo dili lang kutob ni ana mga igsoon. Wala ta kasabot sa grasya na gitanyag sa Ginoo kanato. Unsay pasabot nako diri? Basahan ninyo ha. Grace, mamati mo. It's not merely about God rescuing us from hell. Dili lang kay giluwas ka sa Ginoo sa kamatayon sa impyerno, dili na mao. Grace is God rescuing us to the joy, freedom, and delight of worshiping Him as we were created to do. Kaning grasya, dili lang pagluwas nimo sa impyerno, kung dili ang pagpahiuli sa Dios kanato ngadto sa tumang kagawasan, kalipay sa pagsimba kaniya. Ha? Unsa day pasabot ani? Kung kutob lang diha sa kutuyuan sa grasya sa Dios nan, ngano man na wala man dayon ta gibirah padulong sa langit sa dihang gidawat nimo si Kristo. Ha, nganong sa dihang gidawat ka ni Kristo? Nganong wala man nay ka giadto sa langit dayon? Nganong gipapuyo pa man ka diri sa yuta na Kristohano naman ta ka? Tungod kay nay katuyuan ang Ginoo, dili lang kay pagluwas nimo sa impyerno. Ang kinabuhing Kristohanon mga igsoon, dili ka na robot na piniriso ug pinugos lang sa pagpanilbig pagsimba kaniya. Supak na siyang gusto, dili na siya mao. Ang grasya, pamati mo ha, maghatag ka nagkabag-uhan sa inyong kasing-kasing. Kasing-kasing. Aron ang inyong pagsilbig pagsimba sa Dios, ana ay tumang kalipay, gugma, ug pagmahal diha sa iyang mangluluwas. Ang mensahe sa ebanghelyo na makatunta, masiuli ta sa pagigugma, sa tumang kalipay, sa pagsimbag paghimaya sa atong Ginoo. Mao kana ang ebanghelyo. Pamati mog maayo ha, dili lang kutob sa pagsunod siyang sugo. Dili na siya mao tungod kay gitsunod nimo iyang tanan sugo, dili na mao. Not simply obedience to the law, but loving, worshiping, and serving God with all your heart, soul, and being. Gaksa ang ebanghelyo, sabta ang gugma na gibuhat niya kanimo. Wala siya nag-apas kutob lamang sa pagsunod, kung dili unsa ang naa sa imong kasing-kasing. Unsa ang kasing-kasing? Sa pagsunod, anaabay gugma. Anaabay kalipay sa pagsunod. Anaabay kataha sa pagsimba. Anaabay panilbig gikan sa tibok nimong pagkatawo. Ang Ginoo wala nag-apas og rubot na pagsunod siyang pulong. Ang iyang gipangayo, ang gugma diha kaniya. Wala siya nag-apas unsa kadako ang imong donasyon sa pobre. Wala siya nag-apas kapila ka moampo sa kaadlaw. Wala siya gaapas sa imong legalismo na buhat. Ang iyang labing gipangayo, unsa kadako imong gugma kaniya sa dihang ikaw nagaampo. Unsa kadako ang imong gugma kaniya sa dihang ikaw nagahatag og hinabang. Unsa man kadako kay ngano nagasusi ang Dios sa kasing-kasing, sa tinguha sa kasing-kasing. Unsay gisulti sa Romans 5 verse 1? Kay gihimo naman kitang matarong sa Dios pinagi sa pagtuo. Gihimo natang matarong.
Unsa man, may panagdait na kita uban sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Unsay pasabot diri? Panagdait pinaagi sa pagtuo ni Kristo? Ha? Gihimo natang matarong sa panagdait fellowship. Ana-ana kay relasyon sa Dios sa ato pa. Dili di ay ang mahimo lamang tang matarong, kung dili musalig ta kaniya, dili sa atong kusog ug paningkamot. Dili lang kay kusog natong paningkamot, kung dili na ay gugma. Sabta, gaksa ang Ebanghelyo, ang ikaduhang lakang aron malikayan nato ang legalismo sa kinabuhi. Surround yourself with grace-centered teaching. Palibutin imong kagalingon sa mga pagtulunan nga nakasintro sa grasya. Ayaw tuguti imong kagalingon na mamati sa mga mini na panudlo. Diri na makita ang imong pagkamaunungon, faithfulness. Asa man jud ang imong loyalty. Sa simbahan ba o sa pulong sa Dios? Sa pastor ba o sa pulong sa Dios? Kung inyong nabantayan nang inyong pastor permi na lang nakapokus sa kaluwasan, pinaagi sa paningkamot, wala na siya gatudlo sa grasya, kung dili sa legalismo. Kung iyang tudlo puro walay kasiguruhan, mawala na kaluwasan, panghadlok na mawala ang gugma sa Dios, gawas diha, kay dili ka mutubo sa imong espiritu sa kalipay, kung dili sa kahadlok lamang. Busa, gawas diha, mga igsoon. Atong basahon ang Acts chapter 20 verse 32. Ug karon itugyan ko kamo ngadto sa Dios ug sa mensahe sa iyang grasya, makalig-on siya ug makahatag kaninyo sa mga panulundon nga gitagana alang sa tanang katawhan nga iyang gibalaan. So klaro kay diri ha, gitagaan ta og unsa? Panulundon. Unsay panulundon? Sumbanan. Nagitagana alang sa tanang katawhan na iyang gibalaan. Ang usang nga praktikal na buhat aron malikay ka sa legalismo kay biyaan ang simbahan na wala nagatudlo sa sakto unsa ang grasya sa Dios. Nganong mo pabilin ka sa usa ka simbahan na wala nagatudlo sa ebanghelyo sa Dios ug gani supak man hinuon sa tudlo niini? Unsa ang gisulti sa 2 Timothy chapter 2 verse 1? Busa anak, pagmaligon pinaagi sa unsa? Grasya nga nabatunan nato diha kang Kristo Jesus. Unsa ang klarong tudlo ni Apostoles Pablo dire? Kinanglan mahimo tang maligon sa atong pagtuo. Sa unsang klaseng pagtuo? Sa grasya, dili sa legalismo. Unsay pasabot dire? Kinahanglan masabtan nato ang tanan sa atong kinabuhi gikan sa grasya sa Dios. Paminaw mo, nayusa ka tao nagitawag sa una og Prince of Preachers, nganuman tungod kay walay katupong kaniya sa usa ka passionate na magwawali. Ang iyang ngalan kay si Charles Haddon Spurgeon. Ug mao kini ang iyang gisulti, akong ipaambit ninyo. When God calls sinners to come, they will come, and nothing in heaven, earth, or hell can stop them. Diri si Spurgeon nagsulti na kung gitawag jud ka sa Ginoo sa iyang grasya, muduol ka kaniya ug walay makapugong sa imong pagduol, dili ang langit, dili ang kalibutan ug bisan ang impyerno. Nasabtan ni Spurgeon na ang tanan pinaagi sa grasya sa Dios. Kung ikaw gitawag ka ug anaa ka sa simbahan na wala nagtudlo sa grasya, ikaw mubiya. Apan kung ikaw magpabilin tungod kay malipayon ka diha sa legalismo, tungod kay wala ka gitawag sa Ginoo. Ang ikatulo na praktikal na lakang aron malikay sa legalismo, confess self-reliance quickly. Ikumpisal dayon ang pagsalig sa kaugalingon. Sabta maayo ang legalismo. Pamati mo, legalism begins the moment the heart trusts self
instead of Christ. Ang legalismo, magsugod na siya sa higayon nga ang kasing-kasing musalig sa kaugalingon imbis kang Kristo. Ang legalismo, nagsugod ka na gamay sa hunahuna. Ayaw tuguti na makagamot dayon ang legalismo sa inyong kasing-kasing. Sugpua dayon sa ang sayop na hunahuna. Inkumpisal dayon aron ang grasa sa Dios magahatag na tug kalinaw sa atong pagpanilbi. Ang legalismo, mga igsoon, dili na siya diretso dayon sa imong munahuna. Nagsugod na siya sa kasing-kasing, nagsugod na sa tinguha na gusto ka na muproba. Tinguha na makakuha kag pag-aproba, tinguha na kontrolahon nimo ang espirituhanong kinabuhi, ug tinguha na mahimong imong kaugalingon na mangluluwas. Mabitaw na legalism begins in the heart. Nandumin ninyo, quietly, subtly, invisibly, long before it becomes a belief. Bantayin tawon ng atong kasing-kasing ug mga tinguha na dili mailad sa atong hunghong sa atong kasing-kasing. Kay kaning legalismo, nagsugod ni siya sa emosyon. Wala ko nagbuhat og igo para sa Ginoo. Siguro nasuko na ang Ginoo nako kay wala ko'y simba permi-permi sa Domingo. O kaha, pwede na nagsugod sa garbo. Mas maayo man ko kaysa uban. Mas buutan man ko, mas seryoso man ko. Mao na nakinahanglan mo simba ko permi. Pride, mga igsoon, no? Pride, garbo. Karon ato ning sabton unsay pasabot aning pagsalig sa kaugalingon. Sa in English pa, self-reliance. Self-reliance is subtle, automatic, and deceitful. So compassion must be immediate, honest, and grace-anchored. Ang Biblia nagatudlo permi aning mga pagsalig sa kaugalingon kay kontra kini sa sugo sa Biblia. Nganong kuyaw mani ang pagsalig sa kaugalingon kay tungod ang pagsalig sa kaugalingon pagsalikway kana kang Kristo Jesus. Ang pagsalig sa kaugalingon mao kana ang tinugdan sa garbo. Unsa ang gisulti sa Proverbs chapter 3 verse 5? Salig sa Ginoo sa bug-os mong kasing-kasing. Unsay gisulti? Ayaw gayud pagsalig sa imong kaalam. Grabe, mga igsoon, no? Bisag gitagaan tag kaalam, dili ta mo salig sa atong kaugalingong kaalam. Ngano man, corrupted man gud tag hunahuna ang mga igsoon. Ang ikaupat na lakang aron malikay ta sa legalismo, pinaka-importante sa tanan, cultivate humility. Pag-ugmad sa pagkamapaubsanon. Pag-ugmad sa pagkamapaubsanon. Nganuman, humility destroys the root of legalism. Legalism, pride, kaning garbo, unsa ang naa sa kinaiya na pagkamainubsanon. Ang kinaiya na pagsalig sa Ginoo, dili sa kaugalingon natong kusog. Lagi! Kontra lagi kayo sa kinaiyang pagkamitasun ang pagpaubos. Kaning mapainubsanon. Karon ang pangutana, unsaon man nato makatun sa pagpaubos na dili man nato ni mahimo. Dili nato ni makabot ang kinaiyang pagpaubos tungod kay dili ni siya madala sa paningkamot. Humility is not something you perform. It is something that God produced as you take certain postures of the heart. So kinahanglan jud di ay dili nato ni mahimo makabot ang kiniyang pagpaubos. Bisag mo saon pa natog sulti, gusto nato mahimong mapinubsanon dili ug dili ta kahimo nini tungod kay Ginoo ra ang makamugna nini sa atong kasing-kasing. Apan mga igsoon nay mga lakang, nay mga konkretong lakang aron kita mahimong mapainubsanon, aron mamugna niini sa atong kasing-kasing. Ang una, humility starts with seeing God for who He is. Ang pagkamainubsanon nagsugod sa pagtanaw sa Dios kung kinsa jud ang Dios. Ang una, kinahanglan makailata kinsa jud si Kristo Jesus. Magsugod ta sa mga tinun-an ni Kristo. Kinsa man ang mga tinun-an ni Kristo ang nakaplagan. Unang adlaw si Andrew, si Juan ug si Pedro. Okay? Kung atong basahon ang gospel sa unang adlaw nakaplagan ni Kristo ang tulo
kay tungod ni John the Baptist. Si John the Baptist nagtudlo kang Hesukristo na usa ka Misaya, busa si Juan na originally disciple of John the Baptist nisunod, ug si Andrew nisunod dayon kang Kristo. Apan anang adlaw ilang gitawag si Pedro. Anang adlaw nakaplagan lang nila pero wala jud sila misunod. Kanusa man jud ang adlaw na nisunod sila. Anang adlaw taphaw pa kaila ang ilang pagkaila ni Kristo. Kutob lang sa sulti ni John the Baptist na siya mangluluwas. Kanusa jud di ay ang adlaw na misunod sila kang Kristo ug ilang gibiyaan ang tanan. Atong basahon ang chapter 5 sa Luke ug diri makita nato si Andrew, si Pedro, si James ug si John, ang upat ka mangingisda misunod kang Kristo ug gibiyaan ang tanan. Atong basahon ang Luke 5 verse 4. Okay? Giingnan niya si Simon. Palawod kamo ug itaktak ang inyong mga pukot aron makakuha kamo. Pamnati mo kung ikaw si Pedro, mutuman ba ka sa sugo ni Kristo? Ato ning sabton Aning panahuna, human na og pangisda si Pedro, Andrew, James ug John sa tibuok gabii. Ana sila sa baybayon, silang upat, si Pedro ug Andrew, naghinlo na sa ilang mga pukot. Si James, si John pod nag-ayo sa ilang mga pukot. Apan puro sila walay kuha na isda. Ang sugo ni Kristo na adto mo balik sa lawod ug pangisda mo didto. Dili ka na siya sayon. Dako ka na nabuhat ug kontra ka na silang garbo na mangingisda. Apan, unsa man ang tubag ni Pedro diri, atong basahon ang sumpay. Verse 5, si Simon Pedro mitubag, magtutudlo, tibuok gabi kaming nangisda ug wala gayud kami nakuha. Apan, kay sugo man nimo, akong itaktak ang mga pukot. Nakabantay mo mga igsoon, gitawag niya si Kristo og magtudtudlo. Sa ato pa iyang giila si Kristo og girespeto si Kristo naay autoridad sa pagtudlo. Si Pedro, una, dili ganahan mo sunod sa sugo ni Kristo kay supak kini sa iyang garbo. Unsay pasabot nimo, eksperto gud mi na mangingisda. Unya tibok gabi na jud mi nangisda. Unya wa mi kuha. Unya pabaliko na nun minimong pangisda sa lawod, unsa guna siya. Apan, kay si Pedro isip pagrespeto na lang ni Kristo, isip magtutudlo, mituman siya bisag tuod reluctant siya sa sugo ni Kristo. Unsay nahitabo? Atong basahon sa verse 6. Ilang gitaktak ang mga pukot ug daghan kayong isda ang ilang nakuha ug tungod niini ang ilang mga pukot hapit na magisi. Tungod niini nakakuha sila og perti kadaghan na isda ng ilang pukot hapit magisi sa kabugat. Unsay reaksyon ni Pedro diri sa iyang pagkakita? Ambak ta sa verse 8 ug atong basahon. Sa pagkakita ni Simon Pedro sa nahitabo, unsay nahitabo? Miluhod siya sa atubangan ni Jesus ug mingon, "Palayo ka nako." Unsay tawag na niya? Ginoo. Sa sinugdan niyang gitawag magtutudlo, karon ang iyang tawag, "Ginoo, palayo nako kay makasasala ako." Miluhod siya kang Kristo. Si Pedro misimba kang Kristo. Si Pedro nasayon na dili lamang siya ordinaryo na magtutudlo, kung dili ana siya gahom sa Dios. Ang garbo ni Pedro naguba sa dihang iyang nakaplagan si kinsa si Kristo. Mao ni akong pasabot, ang unang lakang sa pagkamainubsanon kay ang pagkaila si kinsa si Kristo. Ilha si Kristo na Dios ug mangluluwas na angayan nimong tumanon ug sundon. Sa sugod nagduha-duha siya sa pagsunod tungod kay misalig siya sa iyang kamao. Magtutudlo ka lang, mao ang iyang pagkaila ni Kristo. Dugay naming mangingisda. Sa dihang nakita niya si Kristo, labaw pa day si Kristo na magtutudlo. Si Pedro, sa kahadlok, miyuko ug misyagit, "Palayo nako, Ginoo." Ang pagkat-on sa kinaiyang pagkamainubsanon, magasugod ka na sa sakto na pagkaila ni Kristo. Ang ikaduhang lakang aron mamugna ang kinaiyang pagkamainubsanon,
recognize that we are nothing without Christ. Ilha nga kita walay kapuslanan kung wala si Kristo. Mamati mo, ang sakto pagsabot, dili lamang ang pag-ila sa Ginoo, kung dili ang sakto na pag-ila sa atong kagalingon. Ang garbo nagsugod ka na sa taas nga pagtanaw sa atong kagalingon. Taas kay tagpagtanaw sa atong kagalingon, oy. Pride begins with inflated and inaccurate view of self, but true humility begins with seeing ourselves rightly through God's perspective. Ang garbo magatubo ka na kung sa sugod gamay kayo atong pagtanaw sa Ginoo. Nganong gamay atong pagtanaw sa Ginoo tungod kay taas atong pagtanaw sa atong kagalingon. Unsa ang klarong tudlo sa Biblia? Romans chapter 12 verse 3, ayaw isipa ang inyong kagalingon nga labaw sa tinuod ninyong kahimtang. Ayaw palabli ang imong hambog ang tinuod kahimtang nimo. Pangutan-a unsa atong kahimtang. Ang kasagaran hambog sa tawo, paminaw mo, tungod kay mas maalamon ko, mas kamao ko, mas dato ko, mas edukado ko, mas maayo ko mo kanta, mas maayo ko mo wali, mas maayo ko mo tukar sa instrumento, mas gamhanan ko, mas gwapa ko, mas gwapo ko, mas buutan ko, mas daghan kog pants, unsa pa? Mauni ang kalibutanon na garbo sa tawo. Apan anay pangutana ang Biblia ni ana. Ha? Og makita nato ni sa John chapter 15 verse 5. Basahon nato ang John 15:5. Ako ang punuan sa paras ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin, unsa ning magpabilin sa Greek? Meno. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya. Unsay mahitabo? Mamungag daghan. Kay kung wala ako no sa Kristo, wala kamoy mahimo. Sabta maayo ang pasabot diri ha. Wala masulti na kay gamay mabuhat o kaha gamay-gamay lang ang imong mabuhat. Ang klarong gisulti diri kay wala. Zero. Walay bili, walay pulos, walay gamit, bisan gamay ang imong kinabuhi kung wala si Kristo sa imong kinabuhi. Karon, ato ning sabton maayo unsay pasabot aning meno. Meno does not mean performance-based effort. Kaning magpabilin ka, ha? But simply to trust and abide in His strength. Dili ni pasabot sa meno, dili ni sa makausa na buhat ang mupabilin. Ang pasabot dili, mupadayon ka, mulang taray ka sa panaghiusa. Dili ni siya kinaiya na mupabilin ko karon o niya ugma, dili na. Kanina klase na magpabilin, mupabilin ko, bahalag magkinaunsa, magbagyo man, maglinog man, maglunop man, mupabilin ko sa pagsalig ug paglaom. Wala ni nagpasabot ng imong kaluwasan na depende sa imong pagpabilin. Wala na nagpasabot na mawala imong kaluwasan. Ang pasabot diri nasa pagpabilin kay pahulay. Mupahulay kaniya sa pabilin. Ang sikreto sa kadaugan, dili ang paningkamot na mahimong butan, legalismo na siya, kung dili ang mupahulay, mupabilin sa pagsalig. Mauni ang ikatulong lakang aron mamugna ang pagkamainusanon na kinaiya sa atong kasing-kasing. Embrace your weakness and rest in God's all-sufficient grace. Dawata ang imong kahuyang ug pahulay sa makaigo nga grasya sa Dios. Dawata ang imong kahuyang, dawata na wala kitay mahimo sa atong kagalingon. Ayaw lamang dawata kung dili isilibrar ang atong kahuyang. Pasabton ta mo unsay pasabot nako nini. Kaning kinaiyang mapainubsanon, nakagamot ka na sa pagtuo na wala kitay mahimong sa atong kagalingon. Gawas sa atong pagpabilin sa iyang grasya sa atong kinabuhi. Maudi ay naklaro kayong gibalik-balik sa Dios diha kang Pablo sa dihang nagkasakit siya og tunok sa iyang unod.
Napirti jud kasakit, katulo ni ampo si Pablo. Nakuhaon ang tunok sa iyang lawas apan unsa ang sulti sa Ginoo kaniya. Basahon una nato ang 2 Corinthians chapter 12 verse 9a. Apan aron dili magmapahitason tungod sa katingalahan kayong mga butang nga akong nakita. Daghang kay mga katingalahan nakita si Pablo. Busag gitagaan siya siyag tunok sa unod. Karon aron malikay siya sa garbo, gitagaan siya sa Ginoo kasakit sa unod. Ang kasakit day mga igsuon o mga alantuson di ay naay pulos. Dili aron hasulon ta, kung dili aron mahimo tang masaligon, dili masaligon sa atong kagalingon. Tungod sa kasakit na tunok, gibati ni Pablo, unsa man ang gibuhat ni Pablo, anita sa verse 8. Sa makatulo nagampo ako sa Ginoo nga iya kining kuhaon. Nakatun si Pablo sa pagampo, sa pagsalig dili siyang kusog. Ang kasakit day mga igsoon sa kinabuhi. Usa ni siya kapaagi aron dili ta mahimong hambugiro, garbuso ug masaligon sa atong kagalingon. Usay matingala ta nganong himo makuni mong pobre Lord. Wala ba ta masayod na pamaagi na sa Ginoo malikay ta sa garbo? Balik ta. Sa dihang nagampo si Pablo, kapila, katulo, nagpakita kini sa hingpit na pangamuyo ni Pablo sa pagampo. Apan unsa man ang tubag ni Kristo diha kaniya siya pagampo. Verse 9. Apan ang iyang tubag, ang tubag ni Kristo mao kini, igo kanimo ang akong grasya, kay ang imong kaluya makita sa hingpit ang akong gahom. Pamati mo ha? Ang grasya sa Dios, nganong igo ang grasya ni Kristo? Tungod kay ang gahom ni Kristo, diha sa iyang grasya, makahimong hingpit sa tanan nimong panginahanglan, sa dihang ikaw huyang sa pagsalig sa imong kaugalingon. Mahimo lamang kang kusgan, mahimo lamang kang hingpit, kung ikaw nagasalig dili sa imong kusog, kung dili sa gahom sa grasya ni Jesucristo diha kanimo. Sabta, ang kahuyang but pasabot ang way pagsalig sa kagalingon, mao kana ang makahingpit sa grasya sa Dios diha kanato. Karon unsa ang gisulti sa pulong sa Dios? Basahon nato diri sa Matthew 11:28. Duol kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an ug papahulayon. Unsa ning papahulayon sa Greek? Anapauso. Papahulayon ko kamo. Kamo tanan nagikapoy na o gibugatan sa kinabuhi. Kinsa ninyo diri? Ang gikapoy na o gibugatan sa kinabuhi. Ako gikapoy na, gibugatan. Gikapoy na ka na dili nakakahimo pasan kay para nimo bugat na jud kayo. Bisag unsaon nimong paningkamot, dili ug dili jud ka makakabot sa pagkamatarong nagipangayo sa Dios kanimo. Karon, unsa ang gisulti sa Ginoong Hesus? Ari ka nako kay tagaan ti kaog kapahulayan anapauso. Nganong imo man jud pasanon? Nganong maglukdo man jud ka na pwede raman unta ihansak nimo tanan sa Ginoo? Ihatag nimong tanan kabugaton sa Ginoo. Ang problema kay magpakaron ingnon jud tang kusgan. Manghinambog jud ta na kaya nato. Ayaw isalikway. Dawata nga atong kahuyang, dawata na wala tay mahimo sa atong kagalingon, ug makatunta paghatag sa tanan natong gilukdo diha sa Ginoo. Dawata kay hangtod na magdumili ta sa pagdawat, dili ta makabaton og tabang. Karon atong sabton ang pahulay na gihatag ni Kristo diha kanato. Kaning anapauso pahulay refers to finding inner renewal, knowing that someone is carrying it for you. Anapauso, but pasabot ayaw kabalaka, ayaw kaguol, ayaw katarantar, ihatag, ihansak sa iya ang tanan nimong kabalaka, kinabuhi, mga kasakit, mga pag-antos mahitungod sa imong kaluwasan, ayaw trabahui,
ayaw, salig lang sa iyang kamatayon, salig sa iyang mga saad, dili ta maluwas sa atong paningkamot, dili ta maluwas sa pagbinuutan, dili ta maluwas sa legalismo. Ang atong kaluwasan, ang atong kusog sa pagpadayon panilbi, wala nagdepende kanato kung dili sa iyang grasya diha kanato. Mao na ang ras anapauso, pahulay sa pagsalig diha kaniya. Diri na ta sa ikaupat na lakang aron makabatunta og pagpaubos na kinaiya ug malikay ta sa legalismo. Unsa man na siya? Be thankful and grateful always. Pasalamat ug mapasalamaton ta kanunay. Una sa tanan, sabton nato ni unsay pasabot sa be thankful and be grateful kay naay gamay kalahian sa duha. Kaning be thankful, mapasalamaton, sa binisaya pa, unsay pasabot ani niya? Giving thanks immediately for the specific blessings you receive. Sa ato pa, diha na pasalamat sa butang na nadawat. Kinahanglan kabaluta mo pasalamat sa mga butang na ato dayong nadawat diha dayon. An example sa Biblia, makita nato sa kinabuhi ni Kristo mismo naton Dios. Si Jesus usa mo kaon, magpasalamat yun na siya. Sa ato pa kita pud mo pasalamat dayon. Aron ka na pagpaila na ang tanan nimong nadawat dili gikan sa imuha. Naghatag ka na og himaya sa Ginoo. Kinahanglan jud praktison nato na kinaiya ang mupasalamat dili lamang sa tao na nagahatag nato kung dili mismo sa Ginoo. Unsay bation nimo? Kintahay lang matag kag pagkaon sa taong gutom sa dalan, kita kag gutom, tagaan nimo, diretso lang dawat sa pagkaon, walay pasalamat, di ba nagpaila na sa iyang pagkaingrato? Unsay gisulti diri sa Biblia? Immediate thankfulness honors God as the source. Basahon na to ang 1 Thessalonians 5:18. Ug pagpasalamat kamo bisag unsay mudangat kaninyo. Kinahanglan kabaluta mo pasalamat dayon sa bisag unsang mudangat nato. Usa ta matulog, pasalamat ta sa maayong adlaw na iyang gihatag nato. Sa atong pagmata sa buntag, magpasalamat dayon ta sa katulog na iyang gihatag kanato. Usa ta mo drive o mulakaw sa trabaho, pasalamat ta sa trabaho nato na tagaan unta tagkusog. Ang kanaiyang mo pasalamat, usa ka na kapaagi sa pagpatay dayon sa garbo, usa mo tubo ang garbo, kay imong giila ang tanan nimong nadawat, dili gikan kanimo. Epektibo kani mga igsoon, pasalamat dayon. Ako gani ka na mag-drive ko, practice jud ko na pasalamat dayon. Usa mo kaon tanan-tanan, usa mo tanaw og pasyente, ga pasalamat jud ko ana permi. Kay usa na kapahinumdum, usa na kapagkontra sa kinaiyang garbo. Diri na ta sa pulong na mapasalamaton, sa English pa nahubad, be grateful. Unsay pasabot aning be grateful, mapasalamaton? A deeper, ongoing recognition of grace and the goodness of the giver. Mas lalum, padayon nga pag-ila sa grasya ug sa kaayo sa naghatag. Dili lang kutob sa pasalamat, kung dili imong giila kaayo, gugma ug grasya sa Dios. Praktiso nato na dili lang mo pasalamat, kung dili atong pasalamatan uban sa pag-ampo ug pagsimba sa iyang ngalan. Sa ato pa, dili lang kutob kay Lord, thank you. Kundi Lord, salamat kayo sa pagkaon. Lord, kung wala ka, Lord, magutom jud mi. Lord, faithful kay ka sa mga adlaw-adlaw na mong gipangananglan, Lord. Kung wala ka, Lord, wa jud mi madawat, Lord. Talaygon kay ka, Lord. Simbahon kay ka sa imong ngalan. Dikta mo? Nagsulti kog pasalamat. Unya akong giubanan o gratefulness prayer. Sa ato pa, nganong labi man kayo ni ka-importante ning be grateful? Pride grows in forgetfulness, while gratitude grows in remembrance. Kung isulti nimo ang maayong butang, count your blessings one by one. Importante kay na kay kaning pagpasalamat, be grateful,
kontra ka na sa garbo. Giapil ko ni nalakang kay labi ni kaayo ka importante kay permini nagapahinumdom sa atong kagalingon sa grasya ug kaayo sa Dios ug malikay ta sa garbo na mao ang ugat sa legalismo. Karon basahon nato ang 1 Corinthians chapter 4 verse 7. Kinsa naghimo kaninyo nalabaw kaysa uban? Kinsa naghimo nimo? Dili ba ang Diyos ang naghatag kaninyo sa tanang butang? Tanang butang na nakabaton nimo. Unya nganong magpasigarbo man kamo? Mura mang pug dili hinatag ang tanang butang na anaa kaninyo? Kaklaro ana mga igsoon. Ang tanang butang, pagkaon, hangin, kahimsog, grasya, direction, giya, grace, everything tanang butang. Gikan ka na sa grasya. Grasya, tungod kay dili ta angayan ni ini. Apan tungod sa kadako siyang gugma, kaluoy, o grasya, iyang gihatag ang tanan. Mga igsoon, higala ug amigo, diri na human ang atong pagtulunan mahitungod sa mga peligro sa legalismo. Nga kung panginaot mga igsoon na nasabtan nato unsa ni kadelikado ang legalismo. Ug ato untang giaplikar ang mga puntog kamatuoran aron malikay ta sa legalismo. Magampo kita. Dalaygong o Diyos, simbahon ng imong ngalan. Wala ako'y giampo amahan. Nang imong ngalan masimbag madayig amahan. Sa tanan nagapaminaw sa imong mga pulong karon. Amahan, ang imong grasya may hinungdan sa among kaluwasan ug sa among padayon paglakaw sa imong kamatuoran. Dili sa among kusog, dili sa among paningkamot, dili sa among pagkamatarong pagkabuutan, amahan, kung dili tungod sa dako nimong gugma o grasya sa among kinabuhi. Hinahot unta amahan, padayon ka magapahinumdum ka namo ug magahatag namo kaalam sa pagsabot sa among kinabuhi na ang tanan gikan sa imong grasya. Kining tanan among gipangayg pasalamat sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. May adlaw mga igsoon, higala ug amigo diha ni Kristo Jesus.